Nyuor. Nyuor man mo dito. Dum. Masa nang ginagawa tala? Masa wala ko ng trabaho? Wala ko ng trabaho? Oh, nampi isaw. Sige, dagan. Sige. Karon ka, gugod. Uy, pre! Pre! Saan natulog man mo, pre? Ikaw ba? Uy! Sige, kay Milya. Matarong mo, nalista na ba mo? Yan ang natulog ra mo. Okay na, pre. Hindi, bisita to ron si madam o si manager. Watayagi. Ayos, sige pag. Wala pa sa dila na kay wala man si ma'am karon. Diyan. Dili, pre, tarungon ninyong trabaho. Kay gibayran man ta diri, dapat mo tarong tag trabaho, pre. Ikaw ba isig sinipsip kay wa man gapon. Ikaw di man gapon ka madato, sige kag sinipsip di man ka makortahan. Pagbalte taron kay was ma'am. Lagi, pre. Lagi ba? Maghapon ni mato ang farm diri ba? Believe jud ko nimo, pre ba? Mag-email ta. Sige. Diya ka lingkod. Email ta, pre. Email ta, pre. Saday ka, pre. Power kayo, kini. Kana. Pre, na ka, pre. Libuti pre. Taog na ko, Di pre. ka sa agi pre, di ka sa agi. Wala ng tower, pre. Tumba na, pre. Huwag ka bantay, pre. Pero tinginitag yun. Ay, balinta pre. Init Malinta tayo, ta. Sus, tayo yan ang nagantos man tadi ha. Yahayak isa tong kinabuhi, pre ba? Kung tagingani per nito pre. Gali. Gadawa tag sildo ba niya, wala tay trabaho. Bukan ni. Kaya email rat na. Sa review tada kay pre ba? Gani. Ayos sila buhi ba? Kanang lugar dia pre, tiada kayo. Pero email sa ta. Isang kanin itong kamit, nagkakalimtan ka gitna. Biyaan, di ko ani karon. Anak ko. Uy, asara ba ito di ani? Ang gano'n ko, mabiyaan di ko adto. Karoon, nagsugod na to sila. Sama na si Kuan diya, ano naman na siya sa may gibuatan na. Hindi ko siya Gagag mo, ano mo? Uy! Kusain mo yung matali! Asay mo nga kaman! Mga baga mo nagway, ha? Mga baga mo nagway. Asay mo kawan! Asay mo listansay mo! Agi karon! Kung saan natin makita ni senyora niya? Paano niyo sa mga trabaho ninyo? Asa ka nang listansay ninyo? Asa ang listahan? Asa ang listahan? Dara mama. Ay! Bantog di ay ka nag-email ni sila. Aha! Niyara ang listahan. Unya, ang ilang attendance ni kompleto pero way trabaho nangatulog og nag-email. Unya dayon upat pagid kabuok ang lista bisag tulo ra sila kabuok pay trabaho. Unsa ka lang agi karon ni ipakita ni senyora. Kunti ka sa giding mga kuno mga tikasan mo. Hoy gawas! Kay naglista mo maro kay mo. Naglista mo sa inyong mga agi karong adlaw. Baka pilan pa ninyo gisa ka tawo pata ka mo kadiyong gikuan ni lista niya. Madam, sa loob madam. Pre, dagan pre. Hoy gawas! Luwas gini yo! Luwas gini yo! Ako'y cellphone, pre. Okay, klaro, pre, kay. Gina na bitaw ta ka nga manarbaho, tagsakto, kay bayran ta, anak. Pre, mga luwas na batong kuya pre. Hindi na ako makatawag sa iyo pre. Ikaw na ba ni ay? Maura to akong kalipay, cellphone ra, kay. Magparte para ba niya niya sa email, pre. Oh, may gali ako sa sakban na. Tawagan ako sa lubi. Kanak birch man. Ang sakat sila.